Hey guys, welcome back again to the Radio Vlog. So, anya ta usap guys sa laing sumpay ning atong drama nga um, sa akong mga kamot. But by the way guys, kung pa naka-subscribe sa atong channel, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo pa nun sa atong mga latest upload. And sa pag-subscribe ninyo, ayun nyo kaliptin na ituplukon ang maong bell tungkol kay namkilusay guys nga dili mo updated sa atong channel di usay kay di ba dito pimitig yun na updated labi na kung hibluhaton. And then napag-usay yun po na dili dito ko on time naka-upload, so mas nito yung naka-hit the bell kay for example wala mo naka-hit the bell na time nga mag-upload ko din mo ma-notify, so murag pili na mga usayra. Tapos, pag yun ito siyang hit the bell, so every time na ako i-upload, ma-notify mo. Anong giusay, madili ko guys, tungkol kay labi nag-visit, labi nagdatay pasyente. Para karon yun ako yung pasyente, manang behind yun taon niya, nga ito pong wifi, kanang limited rapod, manang usari dito maka-upload. Manang hit dito nyo, manang hitter. So, hit the bell dito nyo para kasi pag dita on time dito maka-upload ma-notify mo. At paraan to ang junior and senior late na kaayo na dapat top ako balay Domingo na upload na ako or either Sabado pa na upload na nato, pero tungod kay bisita og natay laing giya si kaso mo nang na behind jud ka, so almost kuan para itong niagi ni abot jud 1 week or 2 weeks wata ka-upload. Almost 2 weeks guys. Okay. Kato siya nga time, ako ang kuan nag-asikaso sa mga papilis. Mo to nga dugay ko naka atiman and nausay pag gabi mag-edit na ko. Mutukar ako kahapoy. So kay kapoy kaayo nya may tulog para ani pa usta lami kay katulog, pero saan man kailangan ta mag-edit kay tungod kay daghan ako i-edit nun kay balo ko daghan na mo na ginamhinam sa laing song na itong drama. So wa nagay kay ate man sa akong naman. Actually ang ako rang aray sa gipalitan. Okay, hindi lang din ta magbitay-bitay. And gusto ra po na ko ipahibalo na sa karong intro na to, dili ko maka-mention or shout out sa mga commenters kung kay ang ako yung sa cellphone to as ako ang to as akong mano yung isa ka cellphone while atong cellphone sa akong ati gigamit niya, so di ta makahigayon yung maka-shout out sa inyo ha. So noon ato man na siya mas shout out pagka nang makanti na ang ubang cellphone kay pwede naman natin dito yung screenshot then basahon nato ilabi na inyong mga request. So ang di na to ma-upload po pag uli ang kadtong langit ka ko tungod kay na-upload na ako na sa una guys, and ako lang siyang gibura tungod kay nagka problema nga tong channel ato na time mo tong ako sa bura. So, sa mga YouTuber din na, mga vlogger, kay balo ko na nakaibalo mo sa akong situation ato nga time. And share ko lang. So, taon, na ko half a year na ata guys, wala ko ka-upload og vlog tungod kay busy sa pag-edit ani mga drama. So, mas nag-focus ko ng drama kaysa sa pag-vlog. Ang vlog mo dito guys, actually, grabe dito kan kay ito, no? Ilabi na sa kuha for 1 day good guys. Isa dito kaadlaw ko na mag-edit nga vlog. Nya. Isa na po ka content, kapoy ka ayaw mag-edit, promise. Pero mag-upload magyapon ta guys, pero sa karon na po tayo problema, di pa ta maka-upload. And dagan salamat sa mga commenters na to. Lagi dagan salamat sa mga sa Diyos din na ang buhon guys sa dili sa karon. Pag uli na nato dito sa balay kay mas stable dito ang wifi and mas kusog ang wifi dito kaysa din niya, and kanang gunit na to ang pandirian na pasakuan, so labi na natin pasyente, so di na to maladagan na itong drama manang kanilang sa madadamahuman ng drama kaysa naman matawa na po nato, so mas pangit
nindot yun ang humanon. So sige ko pa ngayong tungod kay bago kong kuan kanang gikapoy ko. Tapos nagigdahiga ko murag napaos pud ko amot siguro kay itong gikapoy ko ato kaya ina. Pero kailangan dyan ako nimang manig sa ka episode para wala ko ika na ganin mamanas-manasan ako i-upload. Actually, kita ka na kayo i-upload, promise guys. Pero wala man laing good ko ay matabang na ako kundi ako rin yung sarili. Manang tinaglalon dyan na akong nakakayanin. Og dagang salamat day usab sa mga supportan ninyo guys. Na maski pag-delete minsan or di lang minsan maintain, inawag niya kung maintain nag-supporta ka na ako. Dagang salamat. So, di na tulangan guys ang ato introduction. Anya na guys, ang laing yugto ni atong drama nga sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Paghubo! Paghubo! Maghubo ko, Maghubo! Ginoo ko, kanino. Dili ka maghubo? Sige ka. Ilahos ko ng jungle life sa imong liog. Ay, oo, maghubo ko. Ikitang tang Pagdali! Ikitang tang sipan. Uno! Kulang. Dos! Oo. Nahubo na ako. Gani. Yapi lang beef. Ula! Iapil akong brief. Dali! Ikihubo. Ako lang. Ay, ano mal- Apil ni. Pagdali! Mana. Iahak! Isot mo ni kang buanga ka? Ginoo ko. Tulion! Ika! Tuloy-tuloy ko mo. Guniti. Ay, dagan ko. Dagan ko. Ay! Daliwang tuli! Ay! Salamat din taon. Midagan. Hongkong. Midagan ng buang away sa putay. Huwag nagkumkum sa iyang pugaran. Kanindot ni mo. Kadiyot sa ba? Kadiyot sa ba? Bawaan mo ba ba, uy? Unsa? Huwag kayo toothbrush. Buang. Mangita pa bagang humot nga. Ay, May ama bati ko. mo. Ma-turn off man ko. Imbis ganahan ko, di na noon. Buang. Ipadayon ko na Di lagi patay, pati ko ganahan ba? Kay gitok mod pa ko. Pag toothbrush siya lagi. Gipahinam ko ni mong buang nga ka, ha? Dire! Ang ginok magkuri mo, Di lagi ko ganahan. Ubahog ba lagi. buang ka! Ang kunon tika! Kinip! Igo nung kasko mo upat eh. Ako armas! Kinip! Pasila ko. Sige. Pasila ko. Ha, bugo. Kumanay magasin, uy. Di ka na ko magasin sa imong armas. Bugo. Unsa? Kamu din manglulugos din ha? Kamu din tingali ang naglugos o nagpatay sa anak ni Pilo og tutang no? Huwag may labot ay! Huwag may kibawala! May kalabutan mo, busak ipadakop ka na mo. Ibrakop! Alisgado ko ni mo! Babae ka lang! Huwag kay babay, dili makahimo sa pagdakop mo, ha? Yamat na! Ah, karatisyan ka? Black belter ko! Mo ba ngayon? Tudluin ko sa imong abilidad, be. Black belter, magkaka. Tudluin ko. Pwes niya! Ya! Iya lang lihok mo. Klaro kay mong atake, eh. Kalihay ta. Yamat na! Ah, pinadupa-dupa ba? Unsa man na? Mo ni kitawag ko ka ng Unsa? Sigala na. Mantis Fest. Ha? Aha, mantis fist din ya. Huwag ka po effect. Huwag mo kaigo. Animal ka! Kini! Adiyo sa. Unsa nang gibot mo? Imong tiil murag nangaka. Mauni ka bayo, kid. Unsa? Kabayo kik. Nabuang na. Nani kabayo kik. Ha! Sabay na! Lukot-lukot lagi ka. Kabayo, kid to. Murang magbandig na lukot ya. Malaka. Karon dakpon ka na mo. Marro kang bayana ka. Gisuhol ko nimo sa imong laang. Basta makikatubang ang mga taong buringog ug puto, mga taong manyakis, kinahanglan nga imong ulug-ulugan ug tungod sa imong kahakog.
Nasod, kaslaang. Agay. Nagtuko na dyan kang gusto kay kunimo, ha? Nga magtutodya kunimo. Unsa, agay. Ha? Pinuang na nimuha na. Di sa kubuang, oy. Nga itugyan ko lang sa tungang kasayo ng akong pagkababayo. Traidor ka! Traidor! Kami pa'y traidoron, ha? Mabuti. Ha? O kamong mga manyakis, mga rapist, unsa man mo, ha? Dire, dali ka puso di ka. O isurrender ta ka sa mga pulis. O sa mga tanod. Bubuang! Tarong! Kung siya pagtuunin mo na ako, ha? Bugo! Diya ka na! Asa ka, Brad? May siya! Bata-bata ka ni Jolo, dili ba? Unsa ko? Liya! Ops! Ako na sadya! Natumba ka, Pes. Kining jungle knife sa imong kauban ang mutapos imo. Kini! Ayaw, May G! Pero Athena, angay matapos ni mga klasiha sa mga tao. Gikinahanglan ta siya, May G. Aron mo'y makasulbad sa kaso sa anak nilang Nuy Pilo ug ng tutang. Padong nagkukos ibabaw. Ha? Samay, kakahuyang. Aoy! May tao nga, nagdagan. Oy, naghukas. Aoy, way parol. Isugat ako. Malaki ako, bay. Ala, ay, kuyawa ni, mamawag tingin na ko da. Naon sa kano? Oy, kung sa mga? Ha? May bunong ka man. Gawan, bay. Ay, labang ko tala. Ha? May tao nga gustong patayin ako. Pasagyan ko. Maluwi ka. Pasagyan ko. Ha? May taong mo patay ni mo? Oo. O kinsa may mo patay ni mo? Ay, labang ko tala. Pasagyan ako. Aw! Mau tatingog. Dali. Sakay. Pare, matagtingog. Alam pasakyan ay baki! Oh! Oy! Rapist na! Oy! Usa! Ha? Rapist ka no? Pare, matagtingog. Ripis ka. Dili, oy! Buang! Oy! Ay, pagdalan! Tuwa! Pas! Tumbuang nga! Isuot na sa kalibunan! Day, Atina! Day! Kinsa man tao nga inyong gigapos? Ha? Unsa man ni? Gibinakli ninyo? Unsa man ni? Kinsa ni? Mo ni siya ang gustong mulugos na ko, Noy. Di na tinuod. Agay. Siya ang gusto nga magpaturjak na ako. Ito na. Ay, patama. Ha? Rapist day ka? Ha? Aksyon ka ba sa kagamaw tingog na ko na? Pwes ka? Bata-bata ni siya ni Master Jolo. Unsa? Wa pa mabalik si Federico. Marshal! Ganun yun? Susiha! Ug asa na si Federico? Kay wa pa mabalik. Uy, pasig na dakpa na to si Anyor. Usa na dakpan. Og kinsa may mudakop, ha, Marshal? Ha? Kinsa may mudakop? Uy, Marshal. Basig na limot ka. Nga ako, ang akong pamilya, untouchable ining dapita. Way makahikap ug makatandog kanamo, Marshal. Basig na limot ka niya na. Ayaw palabin niyo og kumpiyansa. Uy, Kaya ang tanan din sa kalibutan may katapusan. Marshal. Why dumalayo na to aning kalibutanan niyo tiborsyo. Busa magtanom tag kaayo aron mo ani ta og pagdaig. Pero ug magtanom kag kasilag mo ani kag pagdumot. Marshal! Way makahikap ug makatandog kanamo, Marshal. Basig na limot ka niya na. Ayaw palabin niyo og kumpiyansa. Kaya ang tanan din sa kalibutan may katapusan. Marshal. Why dumalayo na to aning kalibutanan niyo tiborsyo. Busa magtanom tag kaayo aron mo ani ta og pagdaig. Pero ug magtanom kag kasilag mo ani kag pagdumot. Marshal! Mao ka na niyo O gano man, Marshal? Wa ba ko magtanom og kaayo sa katawhan? Suma! Nahibaw ka! Dili na maihap sa tudlo
ang mga tao nga akong tabangan, mga pamilya, nga gibiyaan sa ilang mga bana. Gitabangan ako. Gihatagan ako og libreng edukasyon, gipaeskwela. Ang mga anak, nga gibiyaan lang sa ilang amahan. Gihatagan kog puhunan alang sa ilang livelihood. Panginabuhi. Unya, imo masangkit turjak ang mga asawa. Marshall, ang imong dila, Gusto ka? Naputlon ko ang imong dila, ug akong isugba, ug akong isomsom, ha? Niyor Tiburcio. Nagpataka kalagbukan imong baba. Uh, Nga, Marshall! Nga! Niyor, pasaylo lang ako, Niyor. Nalikas lang akong dila. Sorry lang yung kayo, Niyor. Ipagawas ang imong dila! Leche! Oo, Niyor. Aniya? Kana. Anhin ako pag nga ang akong abanong tabako. Niyor. Bukang baba! Ipagawa ang dila! O siya man, dili! Oo, Niyor. Kining dila, pataka lagngal-ngal. Unsa na, Marcial? Muusab pa maglitok ang imong dila. Ug dili maayo, ha? Ayaw pagsulti o mga pong nga nagtangag sa sanggot sa kamatayon. Talo ako, Niyor. Talo ako. Dili ka pa ba mutagam? Tagam lang ko, Niyor. Kasakit sa kong dila nga napaso. Sa pagtuo mo, astrini nga akong dila. Asa ko to ba nga akong pagpaulipon kanini o Don Tiburcio? Nasipyan sa akong dila nga nakalitok sa mga pulong nga nagbutyag sa iyang pagkatao. Hey, Yorito, kuhaan ka sa hustong posisyon. Unsa kuwang? Kuhaan, kinahanglan nga sakto ka sa balansi sa imong lawas. Akalitse. Unsa pa man ang akong posisyon? Ingon ini. Akalitse. Kung gusto kayong magkat-on, Yorito, sunda ang akong instruction. Master Jolo, inumdumi nga amo ko nimo. Busing ko nimo. Agawon ko nimo. Huwag ko malimot, busing, amo, agaw. Kung mao ayaw pag inistrikto kalitse. Okay. Ikaw ang may baho busing, amo, agaw. At ay kugbog na nga tubig, giuhaw ko. Okay, busing, amo, karyot, magkuha ko. Pagdali. Kusog kayong magkamando. Murag may laki. Bugo ra ba kayong tudluan? Gayo lang porma, pero way diskarte. Asang tubig! Iuhaw na ko kayo! Nada, busing! Kayo rang yiluan ni tawana. Trapuhin ako buko-buko og liog, Master Jolo, kay gipalingot ko bayo. Unsa nyo rito? Amo, agaw, busing? Bungol ka? Trapuhi ko. Trapuhi ang akong buko-buko og liog. Pagdali! Oo, nyo rito. Amo, agaw, busing. Ambi ang imong labakara. Niyaw, pagdali! Kaniyot, tawagon ko na ang cellphone. Akasamok pa na. Unaha, pagtrapo na ako. Importante na busing. Ang ako na mga batos. Nga atong gisugo. Nga pitlokon silang atina ug maysi. Unsa? Tubaga na yun, Julo. Pagdali! Litse! Akalitse, kadugay pa mo na katubag? Tubag ka na! Busing, amo, agaon. Hello? Batos! O sana? Lampos ba ka mo? Sa paglugos na ko, Kinsa na? Asina, Master Jolo. Unsa? Uy, unsang... Tinga ka? Anong ni anak ko ang cellphone si Mubatos?
Tadyaw mo ni mong batos. Nagpalugos ko pero kung mo lampos. Usa. Wa ko'y labot, oy. Ay patagag sulti. Wa ko mapatakaw sulti. Imo ning batos sa gym. Wa ko mahibaw. O kamay baw? Nga nakaila mas may gen daw na. Unsa? Wa ko'y labot. Wa ko makaila og kinsa nagtawana. Bida ba yan ang pagkasulti ay? Buhian mong bakap eh, Master Jolo. Pag upaganin kang milito ko. Batos, nanda na. Ilampos ba mo? Wa ko'y labot. Wa! Unsa na? Gipaong. Wa niya ang kuna ngayang batos. Baka akong gud niya. Ingon gid ana ang taong dautan, May G. Dili mo angkon silang binuhatan. Nan, unsay buhatan ta? Padayon na tong itugyan sa mga pulis kining tawhana. Unsa to gisulti mo? Di kayo maklaro. Siya tinang nanawag. Gamit ang cellphone sa akong batos. Unsa? Ang buot mo'y pasabot? Wa mo lampos ang akong batos. Kabusit. Sa ato pa. Nadakpan ni Atina ang imong batos? Ingon yung tingali niya na. Oh. Agaw, busing. Oh. Niabot ang usan akong kabatos. Gakuyog sa lain akong batos. Natod. Pero, oy, nagtapis man lagi na og gisiyon nga sako. Tuod! Batos! Balik ka! Pagdali! Unsay balita! Unsay? Nidagan ka! Wa ko laing mahimo, Master. Kinahanglan nga luwason ko akong kaugalingon. Ngano? Unsa man di ay nahitabo? Dito na mi. Kumbati na mi. Dinayugan na mi maayo. Hapit na ako maismiring huy. Si Kinsa. Si Kinsa ang imong ismereng huyon, ha? Si May Tigod. Buang! Tuntok pa! Di ba? Gimandoan ka mo ni Master Jolo. Nga dili, yun, hilaptan si May J. Nyo rito. Huwag ka kasabot akong buti pasabot nyo rito. Ismiring huyo na kong namada para ni mo. Huwag niya. Unsay nitabo, ha? Huwag ko magabantay. Nailog ang akong almas. Nga diyang cool night. Unsay? Nailog? Oh, Nailugan ka? nailugan ko. Gitiunan na ako. Gimanduan ko nga. Bubuon ko. Lakip na akong prip. Okay. Unsa? Mao ka na nyo rito. Mituman sa ko. Nga, nailog na ko na akong armas. Motong, nisugot na siya ko. Naglagot ko nga. Ipahubo ko. Nangisugog mayo. O unsay nahitabo? Pero tadyang, iya kong tulion. Minagan ko. Unsa? Oh. O ang kauban nimo. Nadakpan nila Atina? Oh. Lagmit ila na to isurrender sa kapulisan. Unsay? Madamay ka, Master Julo. Kaya nakaila si Mikey ni mo nga imuming mga batos. Unsay? Unsa? Mao ka na nyo rito. Mituman sa ko. Nga, nailog na ko na akong almas. Motong, nisugot na siya ko. Naglagot ko nga. Ipahubo ko. Nangisugog mayo. O unsay nahitabo? Pero tadyang, iya kong tulion. Minagan ko. Unsa? Oh. O ang kauban nimo. Nadakpan nila Atina? Oh. Lagmit ila na to isurrender sa kapulisan. Unsay? Madamay ka, Master Julo. Kaya nakaila si Mikey ni mo nga imuming mga batos. Unsay? Mao ka na, Master. Ismoko istibas. Dili ka ngay mabalaka niya. Tawad kay, dili may tabo. Naidamay ko sa atong batos musing. Amo, agaon, Federico. Siguro kabagyod nga lunod patay ang imo mga batos, hmm? Oo, agaw.
O nisali ko sa kunimo. Nga magkatabang kinay ko ang bahina. Dili ka magkatugot nga. Madiskuhido ang atong grupo. Ang puwersa sa imong daddy, Tiborcio. Oh, ayaw kabalag. Tawgon ko si Daddy Tiburcio. Unsa? Mao ka na itabo, ha? Federico? Oh, Daddy. Nadiskuhido ang tao ni Master Jolo. Kung nahibaw ka man, Dad. Kinsang nakadiskuhido? Kinsa? Si Atina. Atina na sad. Oh. Oh, Daddy. Si Atina. Bueno, tawgo na ako ang akong kumpare. Ayaw ka mong kabalaka. Salamat, Daddy. Bye. Ay, pastilan. Naghatag na sa problema. Buiset! Blackie, maayo kay ni anak ka mo. Kalitan rin ko na. Oo, ugaw, ugaw. O sabay na hitabo, ha? Waman gaw. Okay ra, okay ra. Oh, mao ba? Ah. O nyahain man sila si Athena. Kuan kining. Kuan kining. Nay. Dala. Nadugay man lagi mo, nak. Doon na pa may gihatod sa pulis, Nay. Gihatod ninyo sa pulis? Kinsa man? Rapist, Nay. Unsa? May gihatod mo nga rapist? O, Nay. Doon na may gihatod na rapist. Ako nadakpan. Unsa? Blackie, Namuhangang kalitan. matod ni mo way hitabo. Doon naman lagi. Ay, kanimo. Atina, oy. Mong gani ko mo sulti. Aron dili. Di ko yawa si ikaw Matilde. Sulti noong ka. Okay ra di Blackie, oy. May nang maanad sa nanay ba? Muingon ka lang ni Ana Athena. Sa ako nag-iingon ni mo, Nay, kining kinabuhi ta, may linya na tagisubay. Kung asa ko to bang atong linya, ato sa tamatapos. Og si kinsa man ang rapist nga inyong nadakpan, ha? Kinsa? Sakop ni Master Jolo naman lagi. Unsa? Sakop ni Master Jolo? Katong mianhi din hi Athena? Oo, Nay. Ug giunsa ninyo pagsiguro nga ang inyong nadakpan usa ka rapist? Tungod kay nang lugos man siya, Nay. Unsa? Kiduo ko. Kinsa may ang kilugos in town? Ako, Nay. Unsa? Ikaw ang kilugos. Kiduo ko. Mo na tinuod, Nay. Ug milampos ba siya? Nay, kung nilampos man siya, di ka na makakita na kong buhi. Athena. Kung sa uban, nilampos sila, pero dire na ako. Paningkamutan yun ako. Nga kapanalipdan ko akong kaugalingon. Mamatay una sila mo lampos. Utang buot, Maichi. Sultihi ko sa mga panghitabo. Manang, unsa maginahitabo, ha? O diin mahitabo nga luguson ka unta, Athena. Diin. Kaming duha unta manang ang buot luguson. Unsa? Kaming duha si Athena. Dito sa kinabungturan, sa may kakahuyan. Ito ko. Daki. Ikaw ha? Kalitan na sad ko na. Di ba giing na naman ta ka? Nga bantayi sila si Athena og Maiji. Ganong nahitabo man eh. Dito na bitaon ta ko gaw. Pero Akong gisugo si Noy Blackie nga mamasahero lang siya, Nay. Tanong ko na kitaon ko, kundi si mamasahero. Unsa? mao ka na tinuod gaw. Og ang mulugos sa bunta nako nang wa mo lampos. Kay napanalipdan pud nako ang akong kaugalingon. Unsa? Og dako kay ko pasalamat nga Athena nang. Kay kuno pang iyang pagtudlo nako, lagmit. Nalugosan gid unta ko sa mga lalaki. Milampos unta ni. Kinuo ko. Nagamit yun ni Maiji akong gitudlo niya, Nay, ang self-defense. Og unsay mahitabo di atong inyong gihatod sa mga pulis, ha? Ikihan ako, Nay. Ikihagin ako. Aron mapriso gid siya. Daddy. Oh, kumusta na? May pagi na ba nga di masabi si Master Jolo sa nadakpan nilang Athena? Paabot lang sa balita. Daddy. Ayaw mo karatol. Simple problem. Ay, nanagana lagod siya, Dad. Uy. Kumusta naman? Naanak kay bodyguard? Oh, naana, Dad. Usalag ka tao. Labing mayo. O kumusta
ang imong pagtuon sa karate? Simple. Dali ra kay ko nga nakatunda. Ayaw pag ginambog. Oh, wag ko makinambog, daddy. Bikulo, pakit ako sa imong abilidad. Oh. Gusto kang makakita sa akong abilidad? Hala, sunod ako, daddy. Ha? Ipakita ko nimo ang akong abilidad. Nakakita ka ning usa ka haloblak? Nakakita. Marshal. Guniti ang usa ka haloblak, Marshal. Marshal, gitawag ka. Akong gunitan? Unsay akong gunitan, Nyorito? Guniti ang usa ka haloblak. Usay ka halubla. Okay. Tira. Ano yan, Nyorito? Ako nang gigunitan. Oh. Og tigil sa paggunit. Iisa. Tumong yun sa mundughan. Okay. Yeah. Ingon sa nikurog ang imong kumo. Lakip si Marshall. Natikay ang ug naggupok ang haloblak. Nakita mo, daddy. Unsa na ka? Ug naong sa tao ang maigo sa kukumo. Ha, daddy? Oh, sino'y Blackie? Gikan na siya sa presinto sa pulis. Moadto ta sa presinto sa pulis. Aron sa ingon, pasakaan na to og kaso ang buot mo rape nako. Day, akin na! Day! Oh, Noy. Unsa na may resulta sa pagsusi nimo dito sa presinto sa kapulisan? Ha? Dupa-dupa man! Haruangay. Pero day, sus, paitay ni day. Tagati na. Buha nga day. Danghag ang mga pulis. Sa danghag, Noy. Nakapuga ang imong gipapriso. Unsa? Nakapuga! Ugwa! Masakpi! Noy Blackie! So, ang mga pulis na noon guys, ang game na niya ng kahadlok ba? By the way guys, bago na mag-proceed, sa mga makasubscribe sa ng channel, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo kanunay sa mga latest upload. And share ko lang kung anong hinay kay akong tingog-tungod kay ako na lang nagyaw-yaw din niya guys. Uban akong kauban na gilom. Ayan. Yan po dinaan. So ako na dyan ang nagyaw-yaw. Maski pag hinay akong tingog. Pero pag ko nang kusog na kayo na guys, uwaw po. Pag ako rin magyaw-yaw. Share ko lang akong buhok na ako ako. Mga ko yata na sa kama. Bahala na mo dinaan sa mga nananakano. Bahala na mo dinaan. Sa mga commenters nato di sa tamo ma-shoutout tungod kay isa ra akong gamit na cellphone. So unya o di ko maka-shoutout pa kay pagyapan na sa cellphone to sa Picas building and di na may pwede o di ko mugawas kay gikapoy ko gaya na guys sa soroy gilibot na ako madirig lugara gani ako naning nakabisado na nakaroon katugon ko. Kasi mong ko guys, pag ako magkaon, lamig na hindi katulog pag ng kaon. Dito guys, lamig kayo katulog pag ng kaon. Kaya naman ako yun. Comment ka na, gano'n ka, lamig ikatulog. Kung bago kang kaon o busog. Lamig kayo, brag, mag-gusto mo matunog na dahil maghinagok. Siguro dyan ko. Siguro kay tungod po kay gikapoy ko gaing na. Ano nang nagkaroon ko ka naging gikapoy ko. Siguro yung abay na nagpula ko mata. And okay, dito maglangan mag-share na tanong. Share ko lang akong bugas. No, kaya timan sa ako ng bahala ng mutinaan. Huwag sa ako ang buhok. Bura na siya mulupad. Bahala na akong buhok. Basta kay mauna na. So, inayin na natin tingog kay makuha ka sa itong mga kauban. Siguro ako dahil nagyaw-yaw sa akong cellphone. Ako rin sa nagyaw-yaw, bura ko siya nga. Tanaw ko. Sabi na kung wala ko gyarap ng cellphone, ambot na lang. Pagpasensya nyo na guys, sige jud ko yung ab kay lamig na kay katulog. But pag ta matulog, kailangan din ako niya manon. So, again, dagan-dagan salamat sa mga commenters na to.
o sa mga suggestion niyo din na dagang salamat. Maginhaot po ko guys na kung na ko i-upload na content or kanang vlog, please support my vlog also guys. Patalo sa hirap ako mag-vlog pero pagkuhan pa na strip pa lang na kay di po ako sure kung ano sa ko maka-vlog gani sir may ko maka-upload ulit. Drama dili magiging ka ng consistent day. Salan pa ka ng mga vlog. Ang topic kayo mag-vlog yun guys. Kay imutan ng edit. Kailangan mo taas na panahon. Kanya, gani ka itong Tokog Manila. Isa dyan po kadlog. Kaya nag-inedit time. Pangudra sa mga effects. Dugoy kayo man ang effects promise. Labi na lang na nakaibutan ng mga kanang videos effect kanang green screen kana apoy kaayo kay tungod mag-download ka ang gig po guys daw kay ka o nas gig siguro sa isa ka content labi na akong lugar 20 minutes nga naman yun na share ko lang ang kanang 20 minutes kung wala pa na ako naginit duha na ka oras na ang green is 20 minutes or di kaya 1 hour lang siya niya ang hinlo 20 minutes mo nga na grabe putol-putol. So, nanay take 1, take 2, take 3, and whatsoever, and so on. Ano ba? Ito daw. Takara ito daw. So, by the way, let's proceed na ang drama, no? Ang kanisya nga drama, guys, nakarindot na, no? O niya, ang ilahang ka na ganing tawag aning ang tao nila, guys, na kanang ilang mo rin sila tingdakan. So, ilata itong gipapulos. Sa uman, guys, nga, tanghag makulo ang pulis. Tungod kay nakagawas ang maong makasasala na tao. Ganit ako pututabang nila guys kay mawala itong tauhan ata ang nakaibalo kung kasi din nagpatay sa maong babae. So, matungkot kilahang nandiyo kay nila. Kaya kung di pa, ilara sir kung ba. Pero kaya di man sila ngayon na dawtan. So, ilang madyog surrender guys sa pulis. Gani, nakabuhi pa no ng kalaban. Muna akong kanang dako no kayo lang problema. Ang sakit sulod na may tabok guys. Ako curious kung sino may tabok. Bukdod ba kanina kaya tawag usap or mapakita ni sunod. So guys, dito maglangan guys. Sa sulod na po nga higayon. Maginawat ko na yung atangan kasi sa kung paining atong drama nga sa ako mga kamot. God bless po ang ginawa.